everyone! Hi to my few subscribers there. So, current video guys, I wanna share you my experience when katong before ko ni-graduate o hanto ni-graduate ko o hanto nakatrabaho ko guys. So, I wanna share you when I was undergraduate. Na-pressure na ko guys. Third year to fourth year pa lang ko. Na-pressure na ko asa ko manarbaho, asa ko nagaw mag-graduate, maminyo ba ko, charot. So, pero na-realize man na ako guys. Ano sila tanan mga butanga guys. Ako na na-realize guys nga. I have to step by step bitaw siya, by process siya nga kanang wala kay laing saligan kundi dili po di mo kaugalingon guys. Dili po dangong capabilities. Kundi salig ra jud po sa will sa Ginoo. Everything ko ba nga what if what if di ko ka-graduate? What if dili maaprubahan ng thesis defense? What if dili ko makatrabaho? What if magminyo ra day ko? Daghang what if guys. So kanang by the way, no, congratulations sa tanan nga ning graduate karon. I'm so proud of you nga inyuhang nalagpasan ang inyong battle. I know that was kanang very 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 tough kaayo para ninyo kay niagi po ko na guys like kung naka-experience mo kanang way to ganay, ka-experience ako na day kanang nay mag-overtime sa thesis nya saktan pag dyan mag-overthink sa mga butang-butang mga ingana, pero guys do not pressure on that thing kikibaw mo ngano kanang butanga ma-overcome ra na makagraduate ra ka. Ikaduha nimong problemahon no after graduation is kung asa ka manarbaho. So asa mo manarbaho kanang inline sa akong kurso or kanang dili inline sa akong kurso basta lang makakwarta ko or basta lang kanang makatrabaho ko or kanang nay matawag nga trabaho. So ana siya nga dapita guys kanang purag diha na ta na magka-problema guys. Pero tip nako nga ako i-share sa inyo ha. Ako nga wala pa ko naka-graduate. Before na nga graduation, wala pa ko nag-defend sa thesis. Di pa ko sigurado ug magpasar ba akong thesis. Ug dawaton bang thesis? Ug maka-graduate ba ko? Before na guys, na-apply ko trabaho online. Bisan asa ko na apply sa government guys. DNR, nagpasa ko sa DA, sa NIA. Basta bisan asa man to, basta kay nagpasa ko online guys. Nagpasa ko guys sa call center charot kay kanang gusto ko mo-develop ba ako ang skills in English. Charot. Nay English dai. So stick to Bisaya. So kanang guys, ang ho lang i-share sa inyo ha is kanang dapat dili bitaw mo kampante nga yes, graduate na ko, yes. Naka-graduate na ko, humana jud ang problema. Kay inag-abot sa inag-abot sa kanang panahon nga human naka-graduate guys. Unya, diya na po ka maproblema la asa naman ko mga apply og trabaho ani. Lakit sa dawat man na ani nga mga pilian man sila tanan. Ang gusto man nila is kanang naay kanang good kanang English literate unya kanang naay good communication skill nya pleasing ability nya pleasing character nya pleasing pa jud ang face pleasing ang physical appearance nya asa man kana bilong na day ug wala ka na day Yay day, sa inyo lang na day diskarte o pagsalig niya. nya guys inagkapanarbaho na jud mo bitaw guys kanang madawat na bitaw ka guys pinaka nalipay na jud mo ka guys nga kanang inuha bitaw mabati jud guys na yes na ana jud ko trabaho kanang trabaho na jud ko kanang makatabang jud ko sa pamilya samot na og kanang naay ikaw ang breadwinner or kanang na jud kay kanang big responsibilities imong ang family na kay heart for the family or for everyone nga nasa imong palibot niya pressured ka about money about finances manang kailangan ka mangita og trabaho so makatrabaho pa jud ka guys grabe na nang imong kalipay guys basta nangita pag wata guys pero once gani mo nagmanarbaho na ka makaana po ka makaingon po ka may patong eskwela ko kay napakoy bound may patong eskwela pa ko kay pwede pa ko malate may patong eskwela pa ko kay napakoy allowances nya napajud ko ika det charot on kanang an ba makalaag pa ka ni ina na guys for ako ha nga nagwork was a government guys di lalim guys you have to deal with the toxicity you have to deal with different person
guys na dili mawala jud guys kanang naay marites, dili mawala nang naay compete, dili na mawala guys. Lisod like ma-stress na ka guys. So sige ra taog hunahuna sa atong mga problema, sa atong mga depression. Kay any ma-depress ra ta guys. So sige ra tag hunahuna sa atong mga problema, sa atong mga overthink mga matters, like kung na problema ka karon nga imong future, ito guys daghan jud kayong future nga di ka problemahan ta. Una ka nang graduate na lang ka pero mapakaiulap. Problema pa na guys. Hindi na problema guys uban. Pero napiuban na problema niya nga wala pa sila nakaulam. Kaya dito man nila ang pag-eskwela. Kunya pag mag-eskwela, diha pa sila makakung bang pwede na ko mag-uyab-uyab. Saka pag graduate na kanya, nakatrabaho na tawa, di mamuyab, di mo kay high level na ka guys, mahiya sila ni Muday. So, pero kanang, ayan na ito guys, so, you just need to wait. You just need to trust. So guys, mao ni ang reality guys. When you kanang mature na jud ka nya, you need to stand by your own nga kanang why mo hatag allowance nimo, why mo dasig nimo kay nag boarding house ra ka, why nangumusta nimo ingana na day manarbaho ka day, mag boarding house ka day, layo kasi mong family, layo kasi imong friends. So you need to overcome everything day kay dili lalim day. So kanang ang ako lang no is kanang inyuha nga kanang kalipay karon is panandalian lang na siya nga nakagraduate. Yan na kay for the next day, next month, ma-pressure na po ka pero ayaw lang pag pressure dahil paningkamot dahil kaya na nimo dahil. So maura to mga inday ug mga undoy hinaot nga inyuhang ma-overcome pod ang inyuhang mga struggles in life and struggles in everything you do, especially sa mga bagong ning graduate. Congratulations and goodbye. Thank you for watching. Hope to see you again.